Sa panagkumpong sa mga batid sa produksyon sa drama sa kahanginan, namukna kining sugilanon. Ang RMN drama, mga hastausab sa pagdalit kaninyo ning pinalahit nga sukilanon. Tungod sa maong hitabo, nagkainit ug mas nagkainit na karon ang tensyon tali sa duha ka labing damhanang mga nasod, ang Russia ug Amerika, nga gikabalakan nga mamahimong hinungdan nga muulbo ang ikatulong gubat sa kalibutan. Dayon nga rescue and retrieval operations, mas nakadaghan ang hikaplagang patay. Human may puso ang pinakakusog ng bagyo o human masinati sa miaging mga adlaw ang labing makusog ng lino nga sukat-basukan. Wa pa masinati sa kalibutan. Gipadayag, Kapitulo 13, Udling 16 ngadto sa 18. Ipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang mga tao, inila o dili inila, dato o kabus, ulipon o dili ulipon, diha sa tuo nilang kamot o agdang. Way magkapamalit o magkapamaligya, gawas niya itong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolo. Sa labtonon kini, ang maalam makasabot sa kahulugan sa numero sa mananap. Ang numero ni ini, 666. Kung tinuod nga mahal sa Diyos ang iyang katawan, Father Nestor, nga nung mitugot man siya nga mao kini ang may tabo ug atong dagatan. Tungod sa nagkagrabi ng kasalanan sa katawan, Rami, sa pagkamasinupakon sa kasuguan, ug suba pag-ila sa Diyos nga labing gamanan, apan dili na kini katingadan, kay gipadayag na kinigdaan sa atong Ginoong Hesukristo, kang San Juan Evangelista, libuan na katuig, gikan sa kasaysayan. Ang gipadayag. Ang gipadayag. Ngayon bang kadrukan ang umaabot ta? Unsa kalikunan mo pagtuo o pagsalig sa labing gamanan o buhi na Diyos? Dili ba kinimatayon? Di mahilo ka pa sa naisulat ng daan o gumaabot pang magkadilisang nga mahitabo sa kalibutan. Ang gipadayag! Gimugna alang sa kalingawan, uban ang pamasin nga maghatag og pagtulutan, apan dili aron paghatag og kahadlok sa katawan. Sa panuwat sa ubos ninyong igsuon, Glenn Tino. Direksyon, Dino Birungan Eliseo. Spinner, Ariel Mancao. Soundman, Ricky Garing. Technician, Lloyd Gabiana. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Hibawi, nga bisan unsa pang atong estado sa kinabuhi ning kalibutan. Bisan unsa pa man ang atong binuhatan, tumong o katuyuan, walay malilong nining tanan. Kay nakita man kini sa Dios nga labing kabahanan. Ug karon, ani ang lang sumpay na itong sugilanon sa kahanginan, ang kipadayag. Gihagit mo ba ako, Gio? Unsa may gusto mong buhaton ko ni Rami na akong anak, ha? Buot mo ba nga ako siyang ipapatay? Mao ba, Gio? Madam. Rami.
Bullshit. Kasi kumuhaton ni Rami. Ako siyang anak. Dugo siya sa akong dugo. Kung pinsan to mamati siya na ako kung unsay ako isulti. Pero lahi siya. Siya mo'y klase sa tao nga di prinsipyo. Kung unsay ang gibarugan o bituhuan, dili nagkinin mo matuis pa. Di sa bahay mong sayran ko siya sa tanan lapot ako. Sa akong pagkasakop sa... Oh, shit. Ba't sa among balaog gabi panumpaan o pirmahan sa akong dugo? Pinahanglang mo patigbabaw ang katuyuan o gatsinda nini. Nasabisan kinsa pa'y mo subak. Bisan unsa ni mo kadrool o unsa ni mo kabahal. Bisan pagsakop kinis pamilya. Basta supuhi ang panglantaw o mihimo o bungalaka nga makababag sa katumanan sa tanan. Pinahanglang silutan o mawa sa dayon. Pero dili sa yun para ako. Kay si Rami na lang ang nahibilin kong buhi kamahandi ni kalimutan. Tungod di. Dili ko basta mabutang siya sa alanganin. Dili ko makadawat na maghinanaw lang na silutan nila ang kagalingon kong dugo. Dili o dili yun. Pero ang saan? Ako sa'yo kumuhatod. May nanurog sa messenger. Sir Leopoldo Hen Davis kanibituak. Kung saan kayang tuyo? Ingon ni anak kala ang dila sa mga komunista. Sa mga tao nga radikal ang pagutok. Maayo kayo nga mangumbinser. Ug dali kayo nga makahilo ni bisan kinsa nga mamati sa ilang kipanulti. Do you think, Gio, ngayon nga nagkamabaw ang akong pangutok kong pagsabot? Ram, Di man tingali ko ingon anak ka intelente. Pero sa pagtimbang-timbang ko kung unsay husto ug dili, sa pagbalansi kung unsay makaayo sa tao ug kung unsay dili, sa mga butang nga makalapas sa katungod sa uban ug dili, tingali na lisod sabton, dili ba? utokan ka siya. Ubay punto ko mo na misulti. Lisod na lalison. Kay gibasis ka matura na matagpong na mugawas yung baba. Gio? Ram, may gisulti ka? Huwag rin mamatin ako. Namati man. Kang may mikalit-line sud sa kumunahon. Mao nga medyo nawa ko sa focus sa imong gisulti. Sa ganito eh. Nagpaingon na din si Atty. Relibo. Nga mo ilang legal counsel niya ng duha ka na dinakpan. Si Atty. nang may bawa nila. Huwag din na sa kong magdugay. Kay may line pa ko na to. Kaniyot Ram. Pagkaping. Salamat. Sige, di na ka magdugay. Okay, see you. Malawag ako ni mo kung may tuyo ko. Okay. Bye, Gio. Oh, bye, Rami. Ito na siya. Hello. Nakita ninyo. Nakabiya na ang taxi nga iyang disakyan. Ibaw na mo kung noon sa'y angay ninyo buhaton. Huwag ko magtuong nga ingunan ni manulti si Gio. Kani sa estudyante pa Miss College. Dili si mawa sa mga magralid batok sa pangagamanan. Kauban ng mga aktivistang estudyante sa niya. Bisan pagway igong rason. Gamay lang nga isyo ila na yung sakyan. O kung dinahon dayon ang namunuan. Kapag karong dako na kayo kalainan.
Tinuon maayo kini kalambuan kung anaa ka lang nagbarog sa kamaturan ng kangayan. Nga kay laing tao nga gihatakan. Balido kini. Apan kung naghimo ka og mga butang nga pagpanlupig sa uban, dili kini maayo. Apan kung ang bahin ng duha nga ilang gisikop, questionable kini. Kaya di sila notado nga sakop sa mga walhon. Ug sa tanan nga gipanulti na itong Noel Ambrosio, kumbinsido kong nagsulti sa kamaturan. Kaya mitakdo kini kung unsa ang akong nadiskubre ug nakita diha sa web. Wa man ko'y ebidensya o nakapamatuod sa tanan. Apan sa daghan sa mga panghitabo karon, daw konektado ang tanan ug tuol kini sa kamaturan. Oh, may nanawag ka. Si Sheila. Hello, Han. Hello, Han. Nanawag ka man, Han? Oh, Ram, nanawag ko. May problema ba? Kwan, nabalakal pa ni mo. Nabala ka? Nga ano, good? Okay ram gupod diri. Kwan, kining lain man good. Kung sa'y lain man, good? Han, Han? Ngano? wa, Siya, ngano bitaw? Sa may problema, sulti. nabalakal ako ni mo. Walang kay angin kabalakan ako. Okay ram ko diri, Han. Kwan man good. Kining, lain ang akong damgo bahay ni mo gabi. Kaya nga naman eh. Usa ba na imong gidamgo bahin ako? Basta kay lain lang. Kaya nga no lagi. Usa ba na imong gidamguhan ako? Nga nabala ka man. Kwan, may mga tao ko ng armado nga nagsigig sunod-sunod ni mo. Kaya may dautan ko na sang tuyo ni mo. Unsa? Ikaw, gyud. Damgoram ka na, nganong imo mo gyud ang gisuot. Lain man good. Gusto maglain na. Basta, Ganon di ka man musulti kuno sa imong nadamguhan bahin ako. Nga damgo raman na. Nga matod pa nila nga kana kunong damgo, balik kuno na. O giligid ba'y tabo. mapagin mo kumain ng inyong meeting diha. Ha? Oh, sila, Han. Tapos hindi ko mamadungad lawan ng inyong meeting diha. Okay, Han. Sige lang. Kung sa sabot nga din ako nga mahimura nga pwede ra ko dili mo apil sa pagpadayon sa mong meeting. Mananggid ko nga mobalik ako di sa ato. Basta ha? Hindi ko maniguro, ha? But tanaw sa anak ko. Magpakisayon pa ko sa among mga kadagkuan rin. Tawgidain ko ako nun sa... Okay. Sige. Onya, bahay na kay mubalik na ko dito sa hall. Sige. Basta magpaabot ko si mong tawag ha? Oo, lagi. But, dili ko makasiguro rin mo ha kung what time ko magkapanawag. Basta kay manawag yung ko rin mo. Possibly right after the meeting, okay? Okay, Ram. Han. I love you, Han. I love you too, Han. Tinuod tong giingon ni Dumrami ni Muday sa inyong panagsulti nga kadangdam ko pinali yun na. Hamot lang ng Rosing. Basta kayong akong gidam ko, murag tinuod yun. Ay, ikaw yun ay sila. Ay, sa pagkangan lang day ba nga mura sa ato pa. Dili yun na tinuod. Dili yun na mahitabo. May lagi yung saan ng... Ay, ano lang pagsigig hunahunaan na day. Aron mawa ng imong kabalaka ni Dumrami nga tuwa dito sa Manila. Maumgoy akong damgo bahay ni Rami ng Lucina. Nangita ko nun siya ni J.R. sa mong anak nito. Uy, maubaday. Mauna. Ugyag ko nakaplagan si J.R. dito nga buhi. Gikidnap na ko nun sa mga tao nga pulos itong unsa nina.
Nagsimba ko na sa yawa. Ug ilang gihalad ug isakripisyo sa JR sa ilang ritual. Uy, ginoo ko. Nagkabalita ko niya na sa diri. O nasayop ko sa detalye. Ngano ginakop sila sa mga otoridad. Di eskulungan. May pa ko ba, Father Nestor? Nagkasulti ko gid mismo ang usa sa mga tao nga gisikop sa kapulisan. Tungod silang pagsaba-saba o pagkondenar o paghingaan nila ni Adtong Sir Leopoldo Henry Davis o kriminal o sakop ni Satanas. Mao ba, Ram? Yes, Father. Ug nagkapainteres na ko kay ang iyang gipanulti ang tanan mitakdo gyud kun unsay akong nadiskubre ng mga binuang nining usa ka pundok nga gilangkuban sa mga dagko nga punuan sa mga nagkariglaing nasod sa kalibutan. Ug ingon man sa mga adunahan usab nga mga negosyante nga kontrolado ang banking system ug ekonomiya sa kalibutan. Nga mahimong konektado usab sa mga manipulated attacks, terrorism, pandemya, famine ug chaos. Dami na sa mga nasod nga abunda sa mga natural resources. Ug nalakip na niini ang pagkamising sa daghang mga eroplano ug lutadong mga tao nga buot mubatok sa ilang mga katuyuan ug agenda. Ginoo ko. Kung mao, namiligro ka na karon, Rami. Namiligro ka na. Father. Kasama at ang lain pang mga sumpay ni pinalahi o labing bagong sugilanon sa kanginan. Ang Kipadayan. Si Walter Glenn Pino. Direksyon, Inday Bambina. Music and Effects, Ariel Mancao. Soundman, Ricky Bangis Garing. Recording Engineer, Lloyd Gabiana. Hangtong sa susunod na gayon, salamat inyong pagpaminaw. Tatak RMN.